I-enjoy ang imong kinabuhi samtang ikaw napan niining kalibutan kay wala ta nasayod kung unsay mahitabo ugma. Dili pasabot nga ikaw nag-enjoy tungod kinay birthday. Dili tungod ikaw nag-enjoy tungod kinay mga event. Dili pasabot nga ikaw nag-enjoy tungod kay kauban nimo ang imong mga barkada. Yes, tinuod mag-enjoy gid ka tungod kay kauban nimo ang imong mga barkada. Pero hinumdumi ang tanan mga butang temporary lamang. Mao nang i-enjoy ang imong kinabuhi pinagi sa pagpangalagad sa Ginoo, pinagi sa pagdayeg sa iyang ngalan. Ug karon buot na ako ipa-remind sa inyo kini nga bersikulo sa James chapter 4 verse 14, whereas you know not what shall be on the morrow, for what is your life? It is even now before that appeareth for a little time and then vanisheth away. Kamo nga wala kabalo kung unsa inyong ugma, unsa man ang imong kinabuhi. Kamo sama lang sa hinungaw ug sa kadiyot nga panahon, kalit lang kini mahanaw. Mao nang i-enjoy ang imong kinabuhi, dili taod-taod, dili unya, dili ugma, kun dili karon, kay wala ta nasayod kung unsay mahitabo ugma. Kinahanglan kabalo kita makontento kung unsay naa lamang sa ato ug labaw sa tanan. I-enjoy nato kanunay ang atong kinabuhi pinagi sa pagpangalagad sa Ginoo, pinagi sa paghimayag pagdayeg sa iyang ngalan. Amen. Ug diri na lang tataman. I hope nga natin natun-an sa usa ka video, and don't forget, please like and share sa akong Facebook page ug sa akong YouTube channel. Please like and subscribe aron daghang patay video na ma-update. Ug ako dito si Ryan Julius, usa ka magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo ug ang tanan himaya ug pagdasig kang Jesus lamang.